Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Hashtag Dear M.O.R. Ikot-ikot. Binalusay. Ang ending, pareho ra sila masakitan. Mo lagi na, mga migs. Labi na sa mga lalaki diya, nga di pagyapon gaundang sa ilang pagka-chick boy. Mga lalaki, pero noon naman sa mga babae po, nga playgirl. Itong mahilig magdula sa laing tao, pero dili nila true love, dula-dula lang. Ay kog ingna. I've been there. I've done that. Tanawa ang resulta. Ako nilabay na mga kuan na. Sobra na sa 9 months ang nilabay. Why ni duol sa ako babae? Naburusan ako. Wala. So okay na ko. Nagbago na ko. Mo na ning kulba my heart karon. And kung istorya na to, buros-buros lang ni ha. Buros-buros na ni. Wa ta nag-istorya pag AIDS. Mga amigoy! Undangin na. Lami lagi na, pero pag abot sa panahon na, maghilaka, gyud. Ambot lang, di man mo makuan. Di man mo matablan og istorya. Sige. Sagdan na nako mo. Dako naman mo idoy. Mo lagi, dako og idoy lagi. Pero mas dako pang ulo dito sa ubos kaysa sa ulo sa taas. Kay wa gigamit ang taas. Di ba? Dito ka nag-focus sa ulo nimo sa ubos mo, imong gipatink. Mo imong gipahuna-una nga kani mo'y buhata kani kay lami kana. Siya ang mas dako nga ulo. Ang ulo nga nasa taas wa gigamit. So gamay gid siguro ni nga ulong nasa taas. Basta na, di na ko mga saba, sige na. Dani na ta sa mga nakarelate sa atong Dear M.O.R. ikot-ikot. Kung nakaagi mo ikot-ikot nga life, or nakaagi mo karma, or base nakaagi mo nga ikaw ang nakabalus sa iyaha, kanang ikaw ang medyo nahimong dahilan nga siya masulubon karon kay mo po yung binuhatan sa una, pwede pod. Kung nakarelate mo kang Ira or kay Greg mismo sa atong drama, tawag karon 0995-335-2093 at ang tamog 10 minutes para i-share ang inyong experiences ug ang inyong mga lessons nga natun-an tungod ana. Tawag na 0995-335-2093. Hello? Hello, good evening. Hello, may gabi. Okay, next. Hello, may gabi. Hello? Hello? Hello, na tao, wala. Hello? Yo, kinsa ni? Kuan Cyril. Ay, Cyril, welcome back. Ikato ka ganina sa MR University? Nakarelate ka ni Cyril na naka-experience kag ingani di ay? Unsa asa ikaw si Greg or ikaw si Ira? Ako si Greg. So sa una na kay kuan mahilig ka man chicks ana. Bisag na uyab ana. Minyo na to. Naminyo na ka, and then kanang unsa man ning mga chicks di ay mga naka-idol nimo or ikaw gyud ang murag gusto ganahan lang kanila? Kana ko kanang ex bitaw na to. Ang ex. Isa ra ni. Ha? Isa ra ka ba?
Kumbaga, minyo na ka, pero nagkita mo sa imong ex, balik. Oh. And then, nasabot ni mo siya. Ha? Nasabot-sabot din ni mo siya. Oh, pero Wala siya kabalong nga minyo. Wala siya kabalong nga minyo na ka? ako bala ba siya? Dayon, murag in love pa siya nimo? Oh. And then imong gi-take advantage. And then Pero unsa nasaktan. pero nasakpan ka meaning kano sa aman? Giun sa pagkasapon. Sa akong asawa. Giun sa pagkasapon. Kang ila akong sundan ba? Kaya ako naganto. Then Nga. Madaling nga. asa nasapnan gyud? Dito gyud sa kuan, sa lodge. Dili noon. Asa man? Sa kuan. Sa mall. Dili po sa Don Carlos. Dito sa area kanang laylayo po di ay. Oh. And then nasapon nga nag-holding hands unsa man na? Kaya Sa balay. agbay-agbay. Nasa balay. Ha? Balay sa babae. Dili po sa ganang plaza. Murag plaza. Okay. And then wala na. Sa pagkasapon na wala na kay deny. Wala na. Di sabot na kasi ito man. Ina nimo nga sorry. Oh. Pagka-sorry dayon unsa man na, siyempre niuban ka sa imong asawa. Oh, nag-uban din kita uli sa mga tapos. Imong ex gibiyaan. Ha? Gibiyaan imong ex. Oh. Kay kasabot man siya nga sala pud niya. Oh. Unya dayon. Padeng sa nga. Ay sa tempa. Nalaparuhan ba ang ex? Oo. Hala. So pagkauman na to ang ex ningon na dayon nga bulag na ta ana. Oh. Okay. And then ikaw, unsa may nahitabo nimo? Wala, sakit ko ay. Ha? Nang kuan. Nasakitan pa ka nga nagbulag mo sa imong ex? Oh. Unya, kitsa man imong love kaayo gyud. Kato siya, pero na napugos na nagtubling niya ito ako ang asawa sa una. Okay. Ay, pamagit siya ko nang naburusa na po ba? Madeng ka nga. Napugos na yung kuan siya, minyo siya. So, mo ba tayo itong kuan mo, itong justification ni mo nga, balag magkuhan na lang ko na ni, mangita lang ko lain, di bitan ako siya love. Ano lugar? Di. Ayay ka. Og sa dihang, nabalusan ba ka? Wala. Nabalson diya. Ngano man? Kuan. Kanang nabot patog kuan. Kanang duha na mo ang anak ay hapatan ni balos. Giun sa pagkabalos, gituyo giniyag balos or na in love ra pud siya glain? Kuan gyapon niya, yang Ex gyapon. Kuan ex gyapon niya. Hoy! Nako, happy pesta! Pero nasaktan niya pa na siya. Nasaktan niya pa na sila. Asa dapit nasakpan katong nagkuan na? Wala kay. Aw. Kana magong kuan. Iya man gong igso nang nag-ingon sa kuan nga. Kuan lagi daw kuno kanang iniglaso na kay ini kuan ako kanang trabaho bitaw. Ya. Pag lakaw na ko sa balay. Lakaw ko daw kuno siya. Ya. Nabenta nga mga pila ka adlaw. Pinapanid-an na din nakasagad to. Paglakaw nimo, nibalik din ka, ana. Oh. Tapos hindi ni kuan ko nga mo trabaho ba pero wala di ay. Wala day. Ay kuan sila kana ako bitang ginapanid-an. Og sa dihang, asa nimo sila nasapon? Sa kuan sa Valencia. Unsa ka sakit sa diyang nakit-an na nimo nag-holding hands nagunsa man? Naloka. Hoy! Ano ito sa plaza sa Valencia ito? Ay, pero kato nga time nagbag-o na ka. Nagbago na ko. Ay, saan lagi gawa na lagi ang mga anak? Kay murag imposible na kay tanan, di ba? Murag feeling nimo nga posible na gid ni nga maglain pa gid ni siya, mangita pa gid ni glain, syempre. Nasakitan na gud to siya di siya gusto mo balos, di ba? Murag something ana. Oo. Sa dihang unsa ka sakit?
Sakit yun. Unsa man ka nang nihilak gyud ka sa kasakit? Oo, at bangan pa siya. Ganang nabuhat pa niya nga. Kuan, duha ng mga anak, kaya pa sa mabalo. Unsa iyang reaction? Nagsorry lang siya, nga hilak-hilak gyapon? Wala. Nagsorry siya nga, naghilak. Unya ang laki. Narag gyapon, siya ang tupad. So wala nimo sumbaga. Nakulatahan ako eh. Mo ba? Dagan nakakita. Daghan. And then nagsettle mo, nagstoryahay na lang din mo. Nagsoryahin niya. And then naghilak na ka kay murag di na nimo makaya pero grabe na. And then wala ni balos na yung lalaki. Ha? Wala ni balos sa imo ang lalaki. Wala. Okay, so nagpakulatar pud siya. Ako na lang kundi ng nilakaw. So gi-apartar mo, gibulag mo sa mga tao, ana. And then nagstorya din mo sa imong unsa man na imong asawa after or diretso mismo didto? Pag uli sa balay. Okay. Nagulat ka sa balay. Gibiyaan na ko sila. Sa dito ni uli siya. Unya, ang ending bulag. Ako na lang din ang lakaw. Ang ending bulag mong duha. And then pero kinsa man gyud naisala ato? Ha? Sa tanang ng mga nahitabo sa inyong love life sa inyong duha, kinsa man gyud naisala ato? Kanang sa to? Ikaw ang naisala or siya ang naisala sa tanan nga nahitabo? Hindi ako, kaya ako man. Ikaw ang ako naguna. Ako man nagbinuan niya. And then samtang karon nga imong gisaysay ni nabay forgiveness sa imong heart nga maipasaylo nimo siya. Wala na. Sila naman din nagkadayan man din sila to. So pwede pa unta lugar to. Pwede pa lugar to. Ha? Kung ikaw pa iyang gipili, pwede pa unta lugar to. Pero ako naman ang dili. Okay. Unsa imong na-learn sa tanan nimong experience? Unsa imong na-learn? Kanang natun-an nimo nga leksyon ana. Wala, yung tubagas. Makahilak ng dito ginundo. So next time kung nakay uyab, mangita pa kag uyab? Dili na. Pila yung edad? Focus na. 20 pa naman. 20 and then focus na lang ka karon sa imong kuan. Sa akong mga anak. Pero kung naimo abot, dili na yun. Dili na. Hadlok na ka masakitan? Sakit yun. Di ba sinday mo? Nagpalaya na ang pagkasila na naman silang sibo. Di ba? Dili man siya pero basin na ilain nga babae diya nga imog yung soulmate. Di na yun. Okay ra, making friend, anak ra. Okay. Katong imong ex? Katong imong ex? Wala na pag nagpunta ka. Sige, basin makadungog siya, panawagan. Basin nakadungog siya dito, karon nag-MOR ba? Basin. Wala naman kay kuan na nagpapagawas pag karon. Okay. So, unsay imong ma-advise sa tanang mga lalaki nga ga-chicks pa diha? Turn off naman imong kuan 10 minutes raman. Ayay. Master Fox, pwede mangayo og textmate diha, dili. Bawal maghatag-hatag number dari ha. Palihog ko. Ingna lang ng mga naggapangay textmate. Bawal isulti inyo mga number on air. Bawal pud mangayo sa mga listeners og number. Okay? Okay. Mapung ta ana dani. Daghan magbinuang sa inyong number. Ha? Ayaw gamitan inyong number nga makabiga-biga mo. Panalipdi gina inyong kuan identity. Hello, may gabi. Another caller. Hello, may gabi, Mr. Po. May gabi. Kinsa ni?
From Limuel, Mr. Po. Si Limuel. Mm. Lem, kaning, pila edad ni mo, Lem? Mr. Po? Mr. Po. Ila-ila sa tabi, sa lain station, gini siya kapaminaw. Karon pa magulong lang tawag, Mr. Po. Sorry, first time. Master Pops. Master Po. Okay. Master Poppy. Asa di ka kapaminaw sa una, di ay? Sa inyong station, pero karon pa lang ko nakatawag. Ganun wala pa kaila sa ako. Siyempre, karon pagid ko nakadungog po. Karon pa ka nakadungog sa drama? Karon mama namin daw. Nganong gikantsawan man kasi mga amigo nga murag bot-bot. Amot bayar man is lay. Ha? De. Gapaminaw gyud ka sa MOR. Oo, pero dili tanan panahon nga ikaw akong madungog. Be, unsa may frequency sa MOR, be? Mr. Po? Unsay frequency? Master Pops, lagi Master Poppy be ako. Master Poppy. Ila-ila ta. Unsay ngalan nimo? Limuel, Master Poppy. Limuel, Limwets. Ganahan ka tawagon ta kag Limwets. Ganahan kayo. Basta ikaw. Bitaw, unsa may frequency sa MOR kung gapaminaw gyud kag MOR? Unsay frequency? 99.9. Mao na diya. 99.9 Magnum. Wala gini atikon lagi ta. Magnum na mo listener nanawag sa mo. Ay kun diya ni Sir Jun Albino atong KBP si Sir Persid Blanca, si Ma'am Mency Montes, si Ma'am Kay Buscaino, mga paparts diya sa Magnum. Ang uban wala pa na ako na-meet kay. Ang uban na siguro na kayo na-meet pero dili kay may close. Kana sila ako mga close kato akong gipang mention. Kung si Sir Jun Albino walang ibang station manager diha. Hi ko. Na mo listener nanawag 99.9. Ita another caller ta ka joker ba to? Hello. Uy, may gabi Brad. Kinsa ni? GMJ di ay. Ay, GMJ, di patawag yung ka na ako na at least itawag yung ka ba? Unsay frequency sa MOR? 91.9. Ana! Ang one nasa tunga. Timan ina ninyo mga migs, tanawas GMJ, solid na solid. Bisag dagan haters. GMJ, nakarelate na ka? Siyempre. Ha? Binuhatan gina ko sa una. Mo ba? Pila imong edad karon gani? 24. And then kaning imong i-share sa amo mga pila edad ni money? Kung na nako sa 19 to 23. Morning kaning first girlfriend. First girlfriend nimo mga na or mga kuan na ika-7 na nga na. Ako lang makuan ako, nakoy uyab lang. Ana ug na ko uyab tapos nato ko uyab sa pikas pod. Naka-living partner dayon ko na. Pero akong living partner wa siya kabalongan nagyap ko ilaing uyab gyapon. So nga na gid ka kagwapo lugar ana. Gito ka man nga kon magyapon babae gyapon di siya nga. Unsa man naka-crush sa imo or imong gaatikon nga kanang marag ma-love ka niya or ana? Gaatikon ako. Diskarte ana. Diskarte. So kumbaga tinuy-an nimo nga mag-cheat ka. Wala gyud mabutang ito na nga. Ngano mang ingana man like sa ako manggod JMJ no pasaylo lang gyud ko kay sa ako manggod mahadlok ko kanang ingana kana bitong mahadlok ko makasala sa uban tao kanang labi nagtuyoon di murag mawala gyud ko sa pasing makonsensya kog dali ako na ding undangon. Pero nganong ingana man tayo daw kog kanang mga rason nimo sa una nganong ingana. Pero para sa kuwag nga sitwasyon ambot lang og nganong mabuhat mo pud nako. Unsa man na kana makapa-boost ba na sa imong kamacho or kana bang ganahan lang gyud ka magpalami gyud kay mas dagan babae, mas dagan imong matilawan. Ana ba ang huna-una nato ana? Unsa ba? Bagin inana nga sitwasyon niya pon. Kaya nga ako kung naagi ang JMJ no kay
katumanggong time nga wala ko'y uyab, so parang nahitabo nga murag safe ra ko. Kay wala mo ko'y uyab, bago lang ko gibulagan, sige karon mangita ko kanang anang nga na lagi na mga walay commitment, pero na mga gakahitabo. Mura na nahitabo sa ako, pero dili katong nako'y uyab tapos napog ko'y lain. Wala ko naka-experience ana. So sa imo, medyo kuan ka murag di ka kasabot nganong gakabuhat nimo. Buana gyud ka kon nga living partner na nabaslan gid ko ato. Nabatoy time gyapon nga nakonsensya ka before ka nabaslan. Oo. And then nagbag-o ka wala pod. Ako karon nagbalik man mi sa kung ako sa una, sa uyab na ako karon, mo ni karon asawa na ako karon nga buntis siya karon. Muna kon ko nagbag-uwi ko para sa yaha. Nagbalik man mi. Unsa man? Na ako ngano unsay naka-trigger sa imo nga magbag-o na ka? Masapot? Unsay naka-trigger? Unsay nakapaingon gyud sa imo nga magbag-o na gyud gubay tungod sa anak nimo? Una na po na ako nga bisa na nga mabas ng tautro mo na nga ako nga dili na nga ako ang nakubuhaton kay sakit na kayo kan ug usa pa sa lisod ko ng karma. Lisod kay na pero lahi ra ba ng karma kay napa pa karma nga gi-accumulate sa una? Unsay mga sala sa una ba mura bitog binimog na limtan ako na ha. Maragano ita katong sa una ba kay nagtan-aw biya sa ato ang Ginoo ha. Pero hinuon, no? Siguro makaingon ta nga karma pero dili man ga karma si Lord. Kay ngano? Kay iyang gatan-aw ng imong mga sala sa una pero once nga magrepent na ta, magbag-o na bitaw ta, JMJ. Mapanas na tanan ang nga na ang mercy niya mo na siyang ginatawag nga mercy. Di ba kakuan ka ng 3 o'clock prayer? Di ba ka na? Unsa gay na sa Bisaya? Bisaya ba imo or English? You died, Jesus. Ana man ang akong naibawan. But the source of life flowed out for souls. Kanang tubig ug dugo nga gigawas sa iyang heart, di ba? Sacred Heart? Oo. Kana siya iyang mercy nga despite everything nga atong kakabuhat, panason sa tubig ug sa iyang pagpakamatay, iyang dugo. So munang mercy nga murag mapanas na tanan. Munang usahay bitaw despite sa akong kakuan pod ka bugoy-bugoy sa una pod nga kanang ningana ko og life sa 1 year na ko tong wala ko'y uyab pero dagang kay ko mga natilawan. Kabalo ko nga nay posible nga mahitabo ato nga bad og nga karma, di ba? Kay gatuo man ko karma. Pero tungod kay nagbilib po ko nga mo forgive na si Lord sa ako og kung magbag-o lang gyud ko, dili na ko niya silutan og atahan ko niya grasya. Instead of karma, grasya ang iyang ihatag, kay nagbag-o naman ko, mo pinahitabo sa ako ron. Pero kailangan na to na panindigan. Dili lang na siya kanang kasara bitaw nga pagbag-o, JMJ. Kay, di ba? Hantod sa kangturan biya ta. Maminyo na ka? Or kasal na mo? Wala pa? Wala pa yun. So, magkasal na ka. Dabig ana. Nanakay anak. What if kuan na pug ka tapos mag long distance mo kay sample mag-abroad ka o kabalo, dito na po, napoy tentasyon. So, imo na po nang i-prove. Imo na po nang i-prove every time. Hantod nga mamatay ka, hantod kanabitang nanata sa, kanakamatsunon na ta, makahuna-una pa baka ta nga, imog yung napanindigan nga niyong ka nga, magbag-o na ko. Lisod kayo na. Ikaw sa imong koglingon nga, nga magbag-o na dili na ka magbuhat og binuang. Ug bisan pag ma-convince na bitaw nimo imong kaugalingon kay naagi na imo abot nga mas labaw pa sa tentasyon, di ba? Okay, sulayan man gyud ka. Sulayan gyud ka kung asa gyud ka taman. So maningkamot lang kita, ubanan gyud natog parang kuana kay paningkamot man. Siyempre, gawas sa paningkamot, ubanan gyud nato nagpag-ampo. Kita tanan mga lalaki, kita tanan. Dili ko exempted ani lugar. Safe na baday ko dili. Napagigaari long gani kaning mga colors lugar nga si ingon nga Master Bobby. Di ba? Di ba kabalo mangiga witness mangiga na JMJ.
Ikaw mong gani, dagan mga kag-fans nga nara ka diya sa inyo. Unsa na baganas Master Poppy nga naay mga... Sino na? Hey! Ikaw, mo ginatong pag-ampo gyud nga. Sa nalipdan ang tatas sa tentasyon, no? Deliver us from evil. Evil, dahil mo, girls. Yes. Ayan, gid me ninyo pakita na inyong pick shirts. Kami ni JMJ, yak. Yak kayo na siya. Amo ginang birahon ba? Wagwa na yung mabilin. Pero ang puta na JMJ ha, padayon na ta kay, syempre. Dili lang tungod sa anak, but syempre para sa atong kagalingon rapod. Okay? Sige, salamat kayo na. I'm sure dagan ka na tunan aning atong kuan. Karma. Yeah, paikot-ikot lang atong love life, JMJ, pero I'm sure mag-mature man ta. Mahimo tang better person, ha? Okay. Sige, wala tayo greet dia. Wala na, apa guys. Sige, greet na ako sa nang tulog. Yung gabi, tanan. Tanan mga DJ sa Imuar. Labi na sa Imuar. Wala na, natulog na sila. Kita na lang. Mata si Barret Lingira. Katawa pa to karon. Ayay! Sige. Salamat, JMJ. Salamat po. Imog yung gikuan imong promise nga mo tawag ka. Salamat. There you go, mga migs. Ang atong mga callers sa atong hashtag Dear MOR. Ikot. Tuyok ragid ng gugma. Sabi nagbitang wala ka baloon sa direction. Pero kung kabalo na ka, nga mo move forward lang yun ka in one direction, kay giguidan ka sa Ginoo, sus. Agbay raman ang mga tentasyon. Kay dili lang yun dapat imong kaugalingon mo isaligan, kay kasaligan lang imong kaugalingon na mapaling yun ka, kay mulingi man ka. Diba, nice dito, nailami dito, uy, kung base sa lalaki lugar, example, grabe, directed yung ka sa Ginoo yung ka nga, na sa pamilya, yes, go. Pero naman yung mag-pick pictures lagi skilid. Mangilo pag yun. Uy, mapaling na po ka kay, lisod man kayo nga di kong may mong friendly kay, lagar. Tanaw din ka, sulod na din ka sa lain nga mga butang. Yan na dayon. Paikot-ikot po. Lingi man ka. Balik na po ka sa dalan. Balosan na po ka. Masakitan na po ka. Ikaw na po mo paling. Nga na bita atong love gyapon sa Ginoo, di ba? Say buutan kita sa tanan. Pero kung makakwarta, hala, waldas diri, gasto dito, bisag unsa na lagi pang gasto sa chicks. Nakalimot na nga si Lord naghatag sa kwarta. Man lang isip nga kanang wala man lang naka-think nga ihatag sa mga poor or i-donate or imong tithes. Nga nagyapon ta. Applied ni sa tanan ang karma, mga kapamilya. 12:04, wala na ko igon time. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala, just don't give up. Ayaw lang you give up, ha? Huwag mag-alala. Kung nakakay problema, just don't give up. At kung wala ka naman magandang i-comment, huwag ka nang kumcomment. Bye for now, but see you again tomorrow. Ang atong episode tomorrow is December 18. Uy, December 18 naman di ay. Happy anniversary, my love. Sa akong kakaibabe diha, akong love of my life. Happy anniversary sa imo ug sa atong duha. Thank you so much sa imong love. Tod karon imo gyapong gihatagan og pasensya ang Master Poppy nga imong gisugot. Salamat kayo sa pasensya. Salamat gid mo man gid na ang pinakakuan kay di man gid ko perfect, babe. Pero ang importante lang gid, babe, nga kaya ako lang gid nato niya. Don't give up lang gid, ha. Happy anniversary. Yeah!
I love you. Hi ko diyan. Sa akong kakaibig nga si Ana Lorraine Chavez Cobilla. Ow! Di ka makakuan, ana? Di ka makahilakan og Macdo? Muna yung team song. Ito na. Kay murag piling na ko, mao na gid ni. Muna akong ginaampo nga mao na gid na yung tasya. Babe ha, kapit lang. I love you again. Wala ko nagpaibog mga pamilya kay amo mong giding kuan special day. Anyways, tomorrow po ang December episode po natin. Tomorrow kay karon naman eh. December 18 is hashtag Dear MOR Tula. Dear MOR. Paano kung may gusto ako sa'yo? May pag-asa bang maging tayo? May pag-asa bang magustuhan mo rin ako? Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR Tulak. Hala. Piling na ako kaning tulak kay pressure. Kanang peer pressure. Bitaw kanang ginatulak mong nga magkagustuhay gid mong duha. Murag mo na itong story tomorrow. Piling ko lang. Wala pa ko nakapaminawan eh. Pero feel ko lang. Murag mo na siya. Sa inyong tanaw. Tomorrow na ha. Same time, alas 10. After sa MOR University 2.0 nga magsugod sa alas 8. Sa mga single ladies, single moms out there, mga byuda, o mga matandang dalaga. Okay, rin po. Itaas ninyo mga kamay kayo mo kiss na ko sa inyong kili. Sa inyong ilok. Ready na, madam? Ready, madam? Ready? I love you, madam. Bagong ligo si madam. Sleep na din, madam, ha? Beauty rest na din, ha? And I'll be leaving you with a quote. Kani nga kasabihan, gikan pa ni sa Thailand. Kung asa natulog si Catriona Gray. Ipadala din sa Philippines. Para atong ibat-bat sa inyo, labi na din sa Mindanao. Ikan sa tong drama hashtag Dear MOR. Ikot-ikot. Ang tao nga siya ray dahilan sa iyang mga kadramahan, makaamgo ra gihapon og kasakit og makarmahan.